Gibuksan sa Talisay City Disaster Risk Reduction and Management Council ang programa sa tibok bulan nga pagtimaan sa Disaster Resilience Month. Mga magtutudlo, PWD ug senior citizen naguna nga ipaubo sa training sa disaster response. Ani ang report ni Femery Dumabo. Gipakita sa mga responder ang ilang kahanas ug sakto nga pagresponde sa mga biktima sa aksidente sa bangga sa mga sakyanan. Kini ang highlight sa pagbuka sa Disaster Resilient Month kagahapon nga gitambungan sa mga sakop sa Bureau of Fire, kapulisan o ubang ahensya sa kagamhanan. Bida ang Pilipino, building a stronger well-being towards disaster resilience. Muna to ang tema sa atong isundan gyud ang upat ka bintana sa disaster, no? Kanang tay upat ka bintana sa disaster, which is ato ang kanang mitigation and prevention and preparedness, atong response, then rehab and recovery, which is ato nang ipaningkamutan nga masulod yun ang upat ka bintana sa karon nga disaster month nato. Matod ni Janice Sisa, training head sa TCD RRMO, nga una nilang ipaubo sa training sa disaster response o first aid ang mga magtutudlo. Dugang ni Sisa nga focus nila karon nga disaster month ang tanang sektor aron masayod sila sa angayang buhaton panahon sa emerhensya. Kinihuman nga halos na ng mga volunteers sa barangay sa Dakbayan ang napaubos na sa nagkadiyang training. Civil society nga organization like mga PWD, senior citizen, so ato po na silang i-top up sa atong activities. Yes, at least kabaw po sila unsa ilahang buhaton ug unsa pud ay rule nila. Kay each of us good na agyud tay rule, dili lang nga kita tanan angay tabangon. Oba ni Godfrey Rilien, Femery Dumabok. Balitang Bisdak.